ng mga pamilya, mawagtangan o kuya, tiyo o papa. Masundalo ka man sa atong army, mapulis, komando o maribilde. Basta gani, walay kalinaw, dili malikayan, daghang mo panaw. Mga operasyon na kinabuhi irisgo, mga secret mission nga grabe ka peligro. Mga amo pa ang mga sibilyan, masamad mapiang ug maputlag parte sa kalawasan. Ha ha hasula, basta na ay gira, wala mangyoy malipay, aning butanga. Maunang karon aduna mi panawagan ug naghinaot ning maminaw kamong tanan. Pwede bang magkahiusa? Ang away undangon na. Pwede bang magkahiusa? Magpasaylo ay kita. Pwede bang magkahiusa? Sige na lamano na. Pwede bang magkahiusa? Pwede ba o pwede ba? Ngano kahang dili kita makasinapot, ngano kahang pirmi man lang ta magkagubot. Tungod ba kinis lain-lain nato nga prinsipyo ug sa lahi-lahi nato nga mga gusto. Unya pipilan na kaha ka mga isyu, militante ug rebelde batok sa gobyerno. Ubay-ubay na sad ang nangaangin, ani ba inyuhang misunderstanding? Dili na kaayo ko mo komentaryo, naghinaot lang yung ko masulbad na ninyo. Ang inyong problema pinaagi sa istorya o dili pinaagi sa bala o bomba. Kay ha ha hasula, basta na ay gira, wala mangyoy malipay, aning butanga. Maunang karon aduna mi panawagan ug naghinaot ning maminaw kamong tanan. Pwede bang magkahiusa? Ang away undangon na. Pwede bang magkahiusa? Magpasaylo ay kita. Pwede bang magkahiusa? Sige na lamano na. Pwede bang magkahiusa? Pwede ba o pwede ba? Pwede bang magkahiusa? Ang away undangon na. Pwede bang magkahiusa? Magpasaylo ay kita. Pwede bang magkahiusa? Sige na lamano.